Catholic Church. Kung dili nimo mabasa sa Biblia ang word Catholic, ang concept niini mabasa gid nimo sa Biblia. Unsa man daybot pasabot sa pulong Catholic, gikan sa Latin word nga Catholicos o universal o general. But pasabot ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo para sa tanang mga tao. But ipasabot Catholic para sa tanang mga tao. Kung imong basahon sa Biblia mga igsoon, ang atong Ginoo nag-ingon, ug sa iyang ngalan igawali ang paghinulsol ug ang pagpasaylog sala sa tanang mga nasod magsugod sa Jerusalem. Naa sa Lucas 24:47. Kay ang atong Ginoo gusto niya nga ang tanang tawo sa tibuok kalibutan katunulan sa kaluwasan. Kay mao na ang iyahang gipakamatyan aron ang tanang tawo maluwas. Mo nang ningon siya sa San Mateo 28:19, ningon siya, panglakaw mo sa tanang mga nasod, himua silang akong mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kay ang atong Ginoo nagtinguha nga ang tanang tawo maluwas. Nasa 1 Timoteo 2:4, busa ang iyang simbahan Catholic para sa tanan. Kung miingon ka nga ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo dili Katoliko, samara nga niingon ka nga ang kaluwasan dili para sa tanang tao. Busa ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo gitawag og Catholic Church.